Oh, shout out sa ato ang mga katropa diri na mga perting kugihana. Mao ni siya si Morning. Dudong Limas alias Ner, Pat. John Ward, John. Ang kugihana ko ng mga amigo diri sa akong gitrabahuan. Kani siya guys, hapit na gid si mo retire guys. Mga 3 years na lang. No. Ay pa po, kaya retire. Nakoy balipay. Na ako'y pahalipay doon guys, isa ka karton daw na prutas. Hatag niya sa kuha. Ngani ni siya kalupit na tao. Shout out sa kong amigo. What's up man? Taga Surigao. So part kung sa may istorya ni unong adlaw part kung sa may nahita ko na mayo sa imong unong adlaw. Walay mayo karon part kay nay kagaya. So palapit na ang break time so maniud to na taron taon guys. Taon karon guys. Hinaot unta na Gutom na kayo guys. maniud to mo sa saktong oras guys. Ayaw dili magpapas mo kay basig busa ka ang lala sa utok. O atong kuan, kaning makabuang guys. Okay na siya di mo kaon. Kay lala na lang. Kuan. Utok. Oo. Wala ya guys, di na mo kaon guys. Sige na nag-bright kayo ni guys. Sige na nagsulat ni. Di ni siya mo kaon. Murag nabili na ni Jose Rizal ni. Sige na nagsulat. Ting pa rin ito, magsulat ra gyapon ni. Wa na. Daot ang utok. Kapatid.